niadtong matinumano nga kanunay nag-alagad ug sa sugo mitagad. Si Jesus andam kanunay sa paghatag og kalipay, niadtong makalahutay ug nagampo kanunay. Ang Hesus, ang Hesus, kita dunay kalipay. Ang Hesus, kita makapahulay sa atong mga kabudlay. Ug kang Hesus kita mahamugaway. Kadtong nagmasulubon sa Dios usab gisuod, tungod sa mga kasalanan nga ila karon nahuptan. Si Jesus usab mitanya, sa sala sila mubulag, Aron sila makakaplag sa matuod nga kahayag. Ang Hesus, kita dunay kalipay. Ang Hesus, kita makapahulay sa atong mga kabudlay. Ug kang Hesus kita mahamugaway. Kang Hesus, kita dunay kalipay. Kang Hesus, kita makapahulay sa atong mga kabudlay. Ug kang Hesus kita